May hapon sa tanan no, maoning sitwasyon sa tuong dalan diri sa may area sa Kangkanhing Kapitan Godines. So kung lantaw nimo mao na pud ni pertig yung mauta. So maoning dalana sa pagkakaron. So kinahanglan ni og tabang aksyon sa tuong LGU sa Talusan kay daghan na kayo mga lubong dinhing dapita kung lantaw na to maning porsyon na diri ang grabe kayo karon naapay mga portion diri ang pertig yung kuana gikan ni sa balay ni Kapitan Godines sa una. So mao ni siya mao ni ang kamaot sa dalan o ang pag-antos sa mga tao labi na magkuha na po ang mga senior citizen sa ilahang monthly sa ilahang pension o kung inani ang dalan daghan na po mga piang. So ato ang ipanawagan kung naay aksyon ang ato ang LGU sa Talusan aning dalana palihog lang in taon. Ang atong barangay pod dapat nga dili na pud ipagian og mga dagko nga mga sakyanan. So kani ang nahitabo dinhing dapita. So inani ni balik kamaot ang dalan dinhing dapita sa balay sa duol sa Kangkanhi nga Kapitan Godines. So mo ni inani kalisod ang dalan karon dinhing dapita diri pa ni siya duol sa maabot duol sa kaning galingan kanhi ni former SB Aranas inani kamaot ang dalan dinhi dapita. Unta mahatagan og solusyon, mahatagan og aksyon sa tuang LGU sa Talusan. So kani mao na po ning dalana kutob dinhing dapita ang kamaot sa dalan dinhi. So atong ipanawagan ang atong LGU sa Talusan nga kung mahimo aksyonan ning problema dinhing dapita sa dalan aron kadtong ato ang gipost na ato'y mga kabag-uhan na ayo na to pero karon ang unahan ato